Ngano man gyud nga operahan man ang gallbladder stone mga higala. Ngano? O ngano man gyud nga dili man yun makuha na tabletas. Maadjong buntag kalibutan gikan sa Norway paingon sa Dubai masig dili rhyme na may gala. Katibuk na sa kalibutan niabot ng tingog og ang kagwapo ni Dr. Kagapi may gala. So, ngano man yung operahan man dok? Di ba na pwede mahilis lang ng bato diha? Ha? Kung mahilis pa na siya noy, ang bato sa abdo noy, ay kasayon hatag tabletas na pauli. Ala uli. Ha? Ang problema nga manong mga manang kay walay makapahilis sa bato sa abdo. Ang pinakadako yung problema may gala kay ngano daghang kayong komplikasyon kung imong tanugan ang bato nimo sa gallbladder. Daghang yung kaagad ang problema. Number 1, pag naay bato ang abdo may gala o gallbladder, magtigom ang kagaw sa katibuk-an sa gallbladder. Ngano ingana man? Kay foreign body man na ang kanang bato dito sa gallbladder mga higala. Dili man na siya kanang normal nga nagpuyo diha sa gallbladder. Bisag unsa kagamay sa kagaw, bisag unsa kagamay sa kagaw. Kung maghimo na siya condominium dito nga natayog sa linog. Pag naa siya sa presence dito sa gallbladder, maghimo na siya bato. Paghimo niya bato, mag-attract pa siya daghan pagyug kaayong mga kagaw. Pag daghan na ang kagaw may gala, mura na sila squatters. Ilang nagdapag daghan kayong kagawation. Ilang pang-imbitahon tanan. Pag maabot na lang million and millions of bacteria dito sa loob sa kagaw tungod sa bato may gala. Muhubag ang gallbladder. Paghubag sa gallbladder may gala, muna na mukaon lang kagamay besa kung say kaonon nimo baskig dili tambok. Pagkaon nimo gamay sus, urag kabuhion na ka. Nya sakit imong likod. Nya maglimbag-limbag kay butod mo kay imong tiyan. Kumingon na ka nga, unsa man in tao ni, oy nga wa man kay gikaon. Ultrasound bato sa abdo. Sa napulo ka babae ha. Sa napulo ka babae nga naay bato sa abdo. 9 kabuok ana may gala. 9 kabuok ana sa ila mag-cholecystitis, meaning nag-infected ang ilang gallbladder. Pag mag-infect ang gallbladder may gala, munipis na siya. Gamay kayong imo lang ng imong gunita nga nang gunita lang ng gallbladder nga naay infection. Mabuslot siya ba? So kung example lang, nilukso na imong apo sa imong tiyan, buto in 6 hours may gala yelo na imong mata. Di na ka maapas ba? Kay kung magyelo na imong mata, nagpasabot nga nagkatag na ang katibukan, nagkatag na ang kagaw katibukan sa imong lawas. Ang problema pag yun ana kay di lisod kay kaoperahan. Kay kung pag-abri pa lang na ako may gala, paghiwa pag yun ako ana ang dugo ana ba di na muundang. Sus, manguros na kog Santa Cruz Digos, bisag unsa na lang pang sampito na ko si Santo Domingo, Santa Cruz, tanan mga santo pati mayawa imong sampiton bakit di man muundang ang dugo. Usaon man ani mo pag-undang nga bisag unsa imong ihatag di man siya muundang, magsige lang man siya awas-awas, sige awas-awas. Kunya malagot man ka ana kay di man kakakita dito sa gioperahan nimo. Mao na nga nga ni pasyente gahi kay ulo. Dili dayon magpa-opera. Ang una gyud ako isulti nga adtog laing doktor day. Kay nakakita na ko ana ba nag-opera ko sa sintaon. Nakaihi ko sa akong pantalon ba tungod sa kakuyaw na ako. Hindi naman muundang niya. Sige bagsak ang blood pressure. Unya, kuha na siya. Galisod na ginawa ang pasyente. Sus, in town. Basta nanlimbawt akong malahibo may gala. Ay pag
Mobalik si Marcos, di pa mang banghibaw akong balahibo, pero kato, limbaw akong balahibo eh. Ha? Ikaliskisan ko ato gyud ba? Basta lagi natabang lang gyud ako kay lap tinahiay imo la tanan nga ugat makita tahion. Sus tiaw mo na. Pagdakop lang sa dugo may gala, maabot man ko kada kuan, kada ugat nga akong tahion. Mudugang na siya 5 minutes ba. Di imbis nga magkuha lang ko sa gallbladder, ha, kay sayon kayo, 30 minutos na may gala, matanggal na ako na kung may infection ba. Ha? 30 minutos, sarado na siya. Pero mag-cholecystitis na siya niya, mabuto, kung di ba, nagkagaw sa tibok lawas, ay Santa Cruz Digos. Mabalikas gito mga kuan. Balikason lang ko na ako ng mga yawa, de mga unsa man ning taon. Oy, nga anong karon lamang yung ka nagpa-opera. Nya kay daghan di kayong pasyente may gala nga di gusto mo balhin og doktor. Isod-isod na jud ko gyud. Mapugos, ha? Napugos in town, doktor kagapi opera. O na siya, isa na siya complication sa naibato ang abdo. Ang pinaka problema may gala gyud kung gagmay ang bato. May manag ka ng bato nga yung kadagkog ka ng 10 centavos ba? Kadili na manaog dito sa mga tubo sa paingon sa tinai. Ang gagmay kay ba kana ba yung kadagko lag ka ng bugas mais. Nga na kadagko ba? Kana siya maghinay-hinay na siya kanaog dito sa agianan sa abdo. Unya dito sa baba dito paingon sa tinai, musarados mo bara siya. Pagkabuang gyud. Dito pag gyud sa lisod kaing lugar. Unya kay ang bato nga naa sa common bile duct mahigala mo na ang pangalan sa tubo nga gikan sa atay, gikan sa abdo, paingon sa tinai. Ang tawag ana common bile duct. Ang problema ana mahigala kay di man mo maabot na dito. Na mas tunga-tunga sa tubo. Nya maghuot dito, naghuot, di na siya kanaog. Di mo na siya nga mobara sa imong abdo, maghilo na ka. Di unsa man nimo pag-locate ato? Dili man na makita sa CT scan. So, kamulog kang kuha sa gallbladder may gala, butangan na nimo tubo. Nya X-rayhan. Sa sulod sa operating room, kanang nag-opera pa ka, X-rayhan. Munay gitawag na intraoperative cholangiogram. Makakuha ko na siya 2 ka oras na himuo mo na ba. Imbis nga himo ng 30 minutos nga way problema ang gallbladder, mahimo ng 2 hours and 30 minutes. So, X-rayhan to nimo. Asa man kang buanga kang batuha ka? Ha? Sus dito kita nimo tunga-tunga. Unsa man to nimo pagkuha nga namas tunga sa kuan kung hose pa. Ha? Ang hose nimo ba? Ingon na isa na kadupang hose unya ang bato tuas tunga unsaon to nimo pagkuha? Tahupon. Ha? May yung tag pwede tahupon. Nya kay ni bara naman na siya, ni gahi naman ito. Di naman kalihot, di naman kalihok. So ang among style ana may gala. Naami basket, basket nga giimbento sa Amerikano nga pag suksok nimo, gamay kaayo ang kanang murag tubo, gamay gyud kayo nya. Pag abrihan nimo siya, mo abri murag basket. Pag dito sa duol sa bato. Iyan ang dugulon pagka mo abri na ang basket, kasulod man tong bato dito, nya isarado nimo. Pag sarado, birahon na dai nimo. Murag yug kana ganing mangisda ganay mahigala. Kana ganing sabi tawag ana sa Bisaya kay mga Hapon man ang mahilig ana, mga Hapon, mga dito sa Africa. Ako diri sa Pilipinas wa man ko kita nag kaning mangingisda gamit ana. Kanang mura ba ganing basket ba? Ilang tan-awon kung naay na isda, ibagsak din nila tong basket pa. Diakuton to nila ang katong bato. Katong isda. Pagka makuha na to, ngita na po sila lain. Mo gihapon ang style dito sa bato sa common bile duct na gala. Petig lisura gid ay. Usay ba? Kanang sige kuhit-kuhit. May pag mangugmo ta di kay makuha mangkugmo dayon pero kanisus in town. Mingon lagi ko nga usahay ka na musuksok na ko anang basket. Peting gamaya ra ba gyud. Ingon lang kadako sa inyong buhok ba? Tukog sa kuan, tukog sa kanang silig tukog ba?
Suksok na nimo dito sa ilalom. Nya, tagna-tagna kay di man nimo makita ni nakuha to nimong bato. Imong tagna-tagnaod unsa kalayo. Nya imong i-feel ba, i-feel. Imong guni naman yung kagod-kagod dito gamay. Bato na ni. So isarado nimo. Pag sarado nimo, ingon dayon ka sa imong assistant. One time, big time. Bira. Pag bira, zero. Ay, litsig yawa. Unsaon man eh. So, suksok na po ka sa katong kuan basket. Suksok. Hanton nga maabot ko kag mga 2 ka oras, 3 ka oras. Di, yapon siya makuha ba. So, ang style ana may gala, abres tinay. Ingana na siya complicated may gala. So, abrikas tinay. Katong dito sa baba sa ampula of water, muna siya ang katong kung baba sa common bile duct katong tubo gikan sa atay ug sa abdo. Adto man siya dito sa isa ka portion sa tinai. Ang baba niya, ang tawag na ampula of water. Dito abrihan na nimo. Kung ang baba nga kuan, gagmay kaayong baba, dakuon nimo ba? Bisiun nimo siya. Urag nurse ba nga unsaon nimo paghibalo sa kadakon sa speculum. It depends on the size of your mouth, giingnan sa doktor. Ningon day ang nurse nga, is that so, doktor? Wa mo kasabot. Wa mo kasabot sa joke, may gala. So, abrihan to nimo ang ampula of water. Dito na po nimo kauton. Naay instrumentong gitawag randal. Hiwi-hiwi na siya may gala sa in town. Tanang hiwi ba? Tanang hiwi nga shape. Mo po na ang randal. Kuuto na nimo. Nya di man jud kakakita ana. Wala gyud kay makita ba. Imo lang ma-feel nga na kagod-kagod dito. Nya pag ana, mo na siguro ni. Imong paakon. Pagpaak mo pagbira magunitan nimong bato ba. So singgit jud kag hallelujah. Hay, salamat nakuha ang bato. Kay ngano? Useless man imong operasyon kung di mo makuha tong bato. Wala. Magunsa naman ka. So, usahay, makanta na ng tag-usahay, usahay, nagadanggo ako nga makuha ang bato. Dili man nimo makuha sa yun. Di yun. So, butangan nimo og tubo. T-tube. Karon katong T-tube, T gyud na siya. Letter T. So, kanang T-tube, wala na siya grabber, nga munay mo drain sa imong abdo. Ipagawas ni mo dili sa tiyan. So dito siya mag-awas-awas ang abdo. Magkawala ang yelo sa mata. So mas safe na ang pasyente. Kay kung dili makagawas man ang abdo mahigala na bara, masunog imong atay. Patay kang bata ka kung masunog ang atay. Kay wala may tambal na higala. Sa unang panahon 1960s kung nakay failure, liver failure or failure of the liver, wala na, dili na katagaag ka ng total parenteral nutrition o kundi ba suportahan ang imong lawas, sagdan ka na mamatay. Hinga na ang dictum sa 1960s sa liver failure na higala. Kaya wala man. Unless of course kung gusto kang magpa liver transplant. Sa una, wala mo liver transplant. So karon 3 million namang liver transplant na higala. Iprinda lang na nimo mga napulo ka bukpurol, kaya man siguro no. 3 million. Magpa-transplant. Okay, so i-try gid mo kuha untong bato. Di nimo makuhang bato, abrihan to nimong ampula of water katong baba sa common bile duct. Nya uto na pud nimo. Pag makuot nimo, makuha nimong bato, usog na pag X-ray. Intraoperative cholangiogram. Ipaagi ng dye kanang pang makita sa X-ray dito sa tubo nimo dito sa kuhaan nimo sa gallbladder. Pag makita nimong limpyo na ang iyang common bile duct, ay ka makasarado. Isarado na nimo nga wa ka kabalo kung napay nabilin bato, wala ay Santa Cruz Digos. Di lang ka kasab-an sa imong kuan ba, sa imong parinti sa imong pasyente kundi pati mga doktor. Ihawon ka ba? Ano na nimong gisarado na nimong napamanday bato? Wala gyud kay ikasangil ipasangil man gala kay di man daw aton.
Humanon yun na nimo yun. Kuhaon yun yung bahala nagtibok adlaw ka magkuha ng bato. Dili gyud ka mahawa diha hantud di nimo magkuha ng bato. So, isa na siya sa komplikasyon. Manaog gagmay kayong bato, manaog dito sa common bile duct. Sus in town. Ang ikatulong mahigala, ang bato man ko nagdala man nagkagaw. Mudagan na siya sa common bile duct dito sa tubo ba. Mudagan dito ba. Dito magsamok. Ha? Magdadalag yung barkada ng mga pila ka milyon nga kagaw ba. Ha? Human infeksyonan niya tong bato, tong tubo. Ha? Iyang lataon. Paglata niya mo bara man na mahigala. Ang gitawag na acute cholangitis. Kalintura ang pasyente og kanang 39, 40. Sugo na siya gelo. Sunod magdugo ang iyang ilong. Sus in town Santa Cruz. Magdugo iyang baba. Ha? Ang pinakadakong problema may gala kay mudritsog sa sepsis ba. Mukatag ang tibuok, kagaw sa ikan sa ulo, paingon sa tiil. Wala. Manguros na lang ang taon tayo. Abrihan mo patay. Di mo abrihan patay. Asa man ka paingon. O na siya ang pinagkalisod yun sa gallbladder stone. Usahay ka ng pasyente nga ora bag astig ba. Di ko ba pa-opera na dok. Mainom na kog tambal. Isa may nagsulti ni man ng tambala day. Ay among silingan day na maligya man og apple cider. Na maligyat apple cider ba? Makahilis daw nagbato. Hindi ay. Ako kay buluan na ba? Bago na. Ay in town day. 1980 pa na siya day. Ang kaning apple cider giimbento na sa mga Amerikano. Painomon mo para mahilis ang bato sa gallbladder. Way ka tinuuran ana ba? Kay kabalo biya mo sa akong maldito kayo. Since 1980, nga, Dok, kahilis man ang apple cider. Kay maldito, mutubag man gaw, sige, inom og apple cider. Ha? Sige daw, mahilis na. Kay sa una lagi, eksperimentuhan ta ka ha? Sige. Tuo man ka ng apple cider ha? Sige. Inom. Abot og upat ka bulan mag-ininom. Nag-liver cirrhosis. Nasunog na nga tay. Ha? Sunod ang bato. Nidak ko. Ala. Ha? Dok. Nidak ko lagi apdo, Dok. Alangan. Kaya ang gallbladder stone, ang abdo sa apdo mahigal, ang bato sa abdo mahigal, made of cholesterol nga ni gahi tungod sa calcium. Pag mo inom kag apple cider, katong mga humok, cholesterol man, humok nga bato, mugahi ito ba? Mubagtok. Kay ihumo lago ng inyong pipino sa pipino sa binigar, di ba? Mugahi man ng imong pipino, may pang pipino kay gahi pa. Oh. Kagubgob na siya ba? Oh. Kagubgob ng pipino kay di bagtok man. Mao gyapon himuon niyo sa gallbladder stone ba? So mugahi siya. Paggahi ana, daghang kay hait ang bato ba. So kada naog dito sa tubo, sakit. Magkisik-kisik ka, limbag-limbag ka, tuwad-tuwad kay magawas para magawas ang buto sa tiyan, di gitawon mo dagayan maoperahan na inon imbis di maoperahan. Ay mao nang sa apple cider. Kay kung tuduod pa na mahigala, ay ipanghatag lang ko na sa pasyente mahigala kay ang pag-opera gallbladder ba kanang way complication? Mahal pag magtanggal og tutoy kay sa gallbladder ba. Nagbinatuhay dito sa Cambodia ba kay 5-5 man na ilang gallbladder operation dito. Ang bayad sa doktor sa surgeon pa 5,000. May pa magtuli ko. Kaysa gallbladder surgery. 5,000 na bayad dito sa Cambodia ba? Ha? Kung gusto ninyo barato, adto sa Cambodia ba? Himuon og 30 minutos. Pwede ka pagkasuroy sa Cambodia, Vietnam, Laos. Di pa makaabot na yung gasto dito sa Cambodia kaysa gasto dito sa Lapcol. Laparoscopic cholecystectomy kanang ura na sa
kuan ba, tubo lang, way gamay kayong samad, pero mabot makog 170,000 imong gasto. Sa gani, may 200,000 pa. Doon ay problema. Ha? Paano problema? Kaya kung sayo mo kayo magpa-opera, may gala, ang katong mga complications, wala pa na ako na-mention ang pancreatitis, wala pa ko ka-mention sa inyo sa mga other complications sa gallbladder stone. Daghang kayo. Di mabangbang. Ha? Kung di, wala ay complication, operahan, nagka 30 minutos ba? Sus, lagi. Kanta na lang gugugot. Mitulo na, mitulo na. Ha? Nga naman yung lisod-lisoron man yun yung surgeon. Dugay kay mang magpa-opera nga ang kanang bato di naman gina siya mawala. Diha gina siya gyud. Ha? Mo na bato balani di makuha. Di gina mahinis gyud. Ay magtuo anong baligya ng apple cider no. Daghan ko nakita po nag peptic ulcer ana siya. Nag hyperacidity, nag reflux esophagitis, o liver cirrhosis siyempre. Kuan na siya, nag-failure na ang atay. Saon man na nimo. Maligya na ng kabaw. Kaya mag-liver cirrhosis ka. 3 million lagi. Saon man na nimo saon man na nimo mangitag 3 million in taon unless of course mang-hold up mo bangko. Mag-liver transplant mahigala. Sus in taon. Muatras ang doktor na kay 18 hours na siyang operasyon. May man dito sa Singapore kay kuan sila 3 teams. Unom ka doktor nga tulo ka buok nga team. So bali 18 sila ka buok pag-opera sa imo. Kay maabot og 18 to 24 hours. Ang una maabri ipalahilo na ang mga atay, palahilo na ang kuan mga tinai. Pag-abot og 4 hours puli tong another team. Muna to mo mukot-kot dito sa mga dagko kay ugat nga yung kadagkos kumagko may gala nga imong gunitan magisi di na mo gunitan magisi gyapon. Ang transfusion nimo tagaan nimo dugo tag 20 ka botilya ba. Hinay-hinay og kuha kot-kot dito sa mga ugat. Ay katulo mo na to imo bubutang sa atay nga kanang kuan donated nga kuan nga atay nga gikawat dito sa China. Dito sa turista sa China o di pa sa Europe, turista gikuha ang atay niya gibilin sa bathtub. Ang baligya dito sa Singapore, mapo to ilang ibaligya pod. Kung dili magdala kag driver. Imong driver kuhaan imong atay. Buli sa imong atay nga nasunog tungod kay kusog ka mo singgit og siya lang way nagmahal. Beer panay. Okay, so bago imong atay may galang 3 million pag uli. Kaya isa ka semana ka daw sa Singapore. Ang kalisod ba na may gala kay pagdaon ba magagisa ka bulan, di man ka pwede maglakaw-lakaw. Ikaw mahulbot. Magisi to patay. 5 minutes patay ka. Muna siya nga kung mag-transplant ay mag-antoy gyud hangtod nga maayo siya. Ang katong akong amigo nang pa-transplant dito sa Singapore, isa ka bulan siya dito. Way labot na sa 3 million na. Way labot na sa 3 million. Ang iyang accommodation, iyang kauban, ang iyang driver kay may nag-donate. Puyo siya masawot tagig 5 million lang ilang gasto. Problema atong amigo na kung may gala kay after 6 months namatay man o nag-stroke man. Sayang 5 million. Mao lagi na. Gallbladder stone. Mao na siya ang pinaka common nga surgery may gala. Very common surgery. 30 minutes lang na siya. So kung lato nimo siya mag-complication, bye-bye. Wa na mahimo imong big time one time big time nga doktor. Wala. Maingon na nito, dai magpatawag na tagpare dai. Ay, Santa Claus Digos. Kung nagpa-opera na pagka-discover nga mo dahil rason sa pagkabuhi-kabuhi nimo, pa-opera na yung kadritso, ay, magnisilas, Dr. Kagapi, ay, taon, kana lang di, ningon lang ko sa akong anak nga, i-prepare.
pagka operata. Pagkasunod adlaw paulion, tulog adlaw. Ana man ang gallbladder surgery may gala. Tulog adlaw ba paulion ta ka. Oh. Unsa pay dugayon sa ospital si Dr. Kagabi ini sa doktor sa kahanginan.